matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes karon pitsa 4 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, inspeksyon sa mga linya sa tubig gipahigayon alang sa mas maayong serbisyo. Bedridden o dialysis patient sa Barangay Akmak gihatdan og serbisyong medikal sa Upland Bisita. Duha ka kooperatiba midawat og computer og printers. Sa kauluhan, liderato sa Senado na usab tungod kang Escudero. PNP nagpadala og dugang pulis sa Senado alang sa posibleng mga kilos protesta luyo sa political tensions. Sa gawas sa nasod, United Arab Emirates og nasod nga Pilipinas magtambayayong alang sa pagpakusog sa panglawas ngadto sa mga overseas Filipino workers. Balita sa kinabuhing Kristohanon, unom ka mga Kristohanon sa China giaresto sa kapulisan. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gi-inspeksyon kagahapon sa Bantay Agas ang mga ga-illegal tapping sa linya sa Iligan City Water Works System o mga account nga dugay na nga wala mabayre ang ilahang balanse. Tinguha nini nga makahatag og patas o kasaligan nga supply sa tubig ngadto sa mga legal o gabayad nga mga konsumante. Samtang giauhag usab sa ICWS ang mga overdue accounts sa pagbisita sa ilang opisina, kini aron maisgutan ang ilang account, masayran ang mga hinungdan nga wala kini mabayre o makapangita og pamaagi sa paghusay niini. Sumala pa ni Engineer Glenn Villasen, ang Customer Services sa Division Head. Unang gi-inspeksyon sa team ang City Hall o 542 Balangay Palao. Isunod niini mao ang Palao Commercial District. Dako ang kalipay o pagpasalamat sa upat ka mga pasyenteng nabisitahan sa Upland Bisita sa Barangay Akmak kagahapong adlaw Hunyo 3. Usa sa gitagaan o pasiunang tabang si Mario Maglangit, residente sa Pork Orchid sa Barangay Akmak, nga nagantos sa hypertension o bedridden. Sumala pa sa iyang asawa nga si Rosita Maglangit, dako kayo ang ilang pagpasalamat kang Mayor Frederick Xiao kay personal silang gibisita o gitabangan pinagi sa libreng medical check-up, tambal og bugas, laing tulo ka pasyente nga adunay kondisyon sama sa heart failure, gallstone, dialysis patient o adunay kidney failure ang gihatdan og serbisyong medikal sa grupo. Padayon ang Upland Bisita sa pagbisita sa mga adunay balatian sa 44 ka barangay dinhi sa Iligan. Gi-turnover sa LGU Iligan pinagi sa Cooperative Development Livelihood Office kon CDLO ang usa ka computer set o duha ka printer ngadto sa duha ka kooperatiba nga Iligan Dealers sa Multipurpose Cooperative o Ficova Multipurpose Cooperative atong Hunyo 1.
ang inisyatibo nagtumong aron mapalig-on ang ilahang operasyon, mapadayon ang pagdumala sa mga record o mapataas ang kalidad sa ilang serbisyo pinagi sa modernong kagamitan. Ang duha ka kooperatiba naapektuhan sa grabing kadaot o nawad-an sa mga gamit sa dihang miigo ang bagyong Basyang niadtong Pebrero ning tuiga. Dako kini nga ikatabang sa ilaang pagbawi o pagpadayon sa ilang serbisyo. Balita sa kauluhan, gikahikurat ang kalit nga paglutaw ni Senador Francis Chis Escudero sa plenaryo sa Senado nga naghatag og dalan aron makamugna og quorum og maproklamar nga si Senador Sherwin Gatchalian isip bag-ong Senate President human ang duha ka adlaw nga pagkalangan sa sesyon tungod sa pagboykot sa mayorya. Mitungha si Escudero og nahimong susi sa pagbalik sa normal nga operasyon sa Senado sa pamaagi sa boto nga mitambong nga senador. Napili si Gatchalian isip Senate President pro tempore og wala madugay giila isip Senate President hulip ni Senadora Loren Legarda. Giila sa Malacañang ang nahitabo nga pag-usab sa liderato sa Senado. Sumala pa kang Press Officer Undersecretary Claire Castro ang nahitabo ang nahiuyon sa balaod og rule of law og girespeto sa palasyo ang desisyon sa bag-ong mayorya. Ang panghitabo ang nagdala og dakong kausaban sa dinamika sa Senado nga dugay ng apektado sa panagbangi tali sa majority ug minority bloc. Luyo sa tensyon, nagpadayon ang proseso sa legislatura o gilaumang magbukas ang pinakabagong yugto sa pagdumala sa Senado sa ilalom ni Senador Sherwin Gatchalian. Ang paglutaw ni Senador Escudero ang giila nga game changer sa kasamtangang bangi sa liderato sa Senado nga naghatag og tin-aw nga direksyon luyo sa grabing banggaan sa mga grupo. Bisan pa man ini, gipatin-aw ni Escudero nga wala siya mudapig sa isa o gitalikdan ang pikas nga grupo, gusto lamang sumala pa niyang mubalik sa trabaho. Nagpakatag ang Philippine National Police o dugang mga pulis sa Senado isip pagpangandam sa posibleng paglusad o mga kilos protesta luyo sa political tension. Sa usa ka pahayag, gisulti ni PNP Chief General Melencio Nartates Jr. nga ang ilahang deployment ang gipahugtan nga pagmatngon o proaktibo. Sumala pa sa hipi sa nasudnong kapulisan nga dungagan sa PNP ang police visibility sa palibot sa Senado o sa silingan nga government facilities dungan sa padayon nga kabalaka sa posibleng pagprotesta o public disturbance gumikan sa tensyon sa politika. Una niini, pipila ka mga grupo nga nagprotesta sa gawa sa Senado aron suportahan ang panawagan sa minority senators alang sa pagluwat ni Senator Alan Peter Cayetano isip Senate President. Kalabot sa mga nahitabo sa Senado, gitahasan ni General Nartates ang National Capital Region Office nga palugwayan pa ang ilahang police visibility o pagbutang o mga checkpoint sa palibot sa premises taas sa Balay Balauranan. Gawas din nakiktamayayong nausab ang PNP sa Senate Security Personnel sa mga lokal nga kagamhanan og traffic management authorities alang sa paghatag og seguridad. Nagpahigayon usab og threat og intelligence assessment aron matumbok ang posibleng mga hulga luyo sa political tension. Mihangyo usab ang general sa mga organizer nga nagplano sa mga rally nga mintinahon ang kalinaw o kapsay ang ilaang mga aktibidad. O karon sa balita sa gawa sa nasod, magtambayayong ang nasod nga Pilipinon kauban ang nasod sa United Arab Emirates pakusgan ang panglawas sa mga overseas sa Filipino workers nga nagtrabaho sa nasod sa United Arab Emirates. Pamagi kini sa duha ka nasod aron nga maampingan sa mga overseas sa Filipino workers ang ilahang panglawas. Ilabi na sa posibilidad nga makakuha og sakit nga diabetes o hypertension.
kini nga lakang giila sa duha ka nasod isip pamaagi aron nga mahatagan og saktong pagatiman sa panglawas ang mga OFW nga nasa United Arab Emirates. Gikataho nga kadaghanan sa mga overseas Filipino workers sa tunga-tungang sidlakan ana sa United Arab Emirates og adunay katawhan nga moabot sa gidaghanong 975,000. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, unom ka mga Kristohanon sa nasod sa China ang giaresto sa kapulisan human nga sila giakusahan og fraud og pagmugna og kalihukan nga makaapekto sa public order sa nasod. Ang nasod mga Kristohanon na ilang mga miyembro sa usa ka house church sa nasod nga wala magparehistro sa ilalom sa gobyerno sa China. Ang naaso mga Kristohanon nagpahigayon lamang og Sunday school diin giakusahan nga nakahatag kini og panagbangi sa mga katawhan. Gikataho usab nga ang mga naasong Kristohanon gipreso gidayon bisan pa man nga wala sila gisultian nga tawagan ang ilang mga abogado. O karon sa pagmanabala sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang southwest monsoon makapiktar sa northern Luzon, central Luzon o western section o sa southern Luzon. Ang Ilocos Region, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Mimaropa, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ng mga pagulan, pagpanalugdog, ilabi na sa mga dapit sa kapunon o sa sayong taknas kagabion, kinaepekto sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnawon anas 25 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:26 ug mosaop unya sa alas 6:23 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibukang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong Ka-ISR, Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.